Mayong hapon ug daghang salamat sa iyong pagsunod Cebu ug kitibukang Central Visayas. Mao pa nagkulob sa inyong atanan diha sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon sa atong mga kapusong bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. 43 ka mga tao nga gilangkuban sa 34 ka mga security guards ug siyam ka mga Korean nationals gipasaka og upat ka mga kasong kriminal. Kini human sa insidenteng pagpugos sa pag-takeover sa mga security guards sa Mactan Isla Resort and Casino sa barangay Agos, Dakbayan sa Lapu-lapu. Nga nahitabo niya itong Bernes sa Kadlaon. Samtang legal counsel sa 43 ka mga gikasuhan musang at usab og countercharge batok sa tugma sa maong resort. Siluan mayroon din sa report. Alas 9 ganihang buntag, gidala na sa Lapu-lapu City Prosecutor's Office ang 34 ka mga security guard ubos sa Proceedings Security Agency. Higpit ang seguridad tungod kay may mga sakop sa SWAT sa Lapu-lapu City Police nga nagbantay sa palibot. Tagsa-tagsang gipatawag ang mga security guards usa kanila kawani sa resort nga nagsilbing complainant sa upat ka mga kaso nga gipasaka batok sa 43 ka mga tao. Mga alas 12 na natapos ang inquest proceedings. Sa 43 ka mga tao, siyam kanila mga Korean nationals. 12 blue bread nga isa ka Mactan Isla employee. Oh, niya isa ko sa complainant ko. As far as the PNP is concerned now, we have filed at least 4 cases against slight illegal detention, grave coercion, grave threats, and obstruction of justice. Samtang gusto na kaayo sa legal counsel sa 43 ka mga tao nga mapasaka na ang kaso aron makapiyansa na ang iyang mga kliyente. Muduso usab sila og counter charges batok sa tagduma sa resort. Gihulagway niini nga komplikado ang kaso tungod kay naglambigit kini sa mga tag-iya sa resort nga mga Korean nationals. Iyang gipasabot nga duha ka mga gwardya sa Proceedings Security Agency ang napusilan sa mga gwardya sa Blue Breed Security Agency nga napaubos na sa paraffin test. Because of these 4 cases, the right to preliminary investigation is a investigation is a right of the accused. Samtang gihulagway sa hepe sa IDMB sa Lapu-lapu City Police nga ligo ng ilang ebidensya batok sa 43 nga mga gireklamo. Gitataw sa opisyal sa kapulisan nga gilakip ang duha ka mga interpreter sa gipasakaan og kaso tungod kay kabahin man sila sa mga tao nga misulod sa resort. Ikaduha, hasta ang duha nga apparently wa say labot kay mga interpreter sila sa no na-appeal sa og file og kaso. Through their kanang cooperation, indispensable cooperation, dili na siya mahitabo. Luan Merondina, Balitang Bisdak. Dugang nga mga kaso gitun-an karon ipasaka sa IDMB sa Lapu-lapu City Police Office batok sa mga sakop sa Proceedings Security Agency nga unang mipaboto sila mga armas di fuego. Gipahibaw kini ni Pablo Aloyan, Board Secretary sa Mactan Isla Resort and Casino, nga upasaka sila og kasong attempted murder batok sa pipila ka mga sakop sa Proceedings Security Agency nga misud sa resort ug unang nagpaboto sila mga armas. Iyang gipahibaw nga may kuha sa CCTV nga makatumbok sa mga gwardya nga unang nakapabuto sa ilang mga armas. Gipahibaw usab ni Superintendent Elovio Marquez hipi sa IDMB sa Lapu-lapu City Police Office nga tun-an pa nila ang kuha sa CCTV. Sa gayon nga masuta nila kung kinsa nga mga gwardya sa Proceedings Security Agency nga unang nakapabuto silang armas diha na nila ipasaka ang kasong attempted murder.